Gibutiag ni Vice President Sara Duterte nga wala siya'y personal relationship kang Ramil Madriaga kinsa naunang nag-claim nga aid matud pa siya sa bise ug aligasyong mooy ginasugo sa pag-deliver og kwarta sa nagkadeang personalidad. Sa gipagulang pahayag ni VP Sara gawas sa wala siya'y personal relationship kang Madriaga, wala sab matud pa siya sukad mihatag og bisan unsang instructions. Wala sab sukad gibisita sa bise si Madriaga sulod sa prisuhan ug wala sab kini niya nakahinabi. Ang mga hulagway nga gisumite matud pa ni Madriaga, unrelated images nga gi-capture atol sa mga pampublikong aktibidad kung asa present si VP Sara. Ang mga hulagway wala matud pa nagasuporta sa mga aligasyon bato kaniya. Wala matud pa'y proof, dokumento ug corroboration si Madriaga. Mga akusasyon lamang kini. Dugang sa bise nga si Madriaga kinsa kasamtangang nag-atubang og mga kasong kriminal ug dunay criminal record kaniadto. Daw naglihok tungod desperado nga makagawas gikan sa pagkapriso. Nagpakuyanap matud pa si Madriaga og bakak nga mga pahayag ngadto sa government authorities. Isip kabahin sa hiniusang paningkamot sa pagbabag ug pagdaot sa posibleng kandidatura ni VP Sara pagka-presidente.